Relaxing oil with peppermint scent. Angelic relaxing oil with lemon scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto nagbabalik mga kabisyo sa kaduhang yugto sa oras alas 12:13 na gyud sa kaudtuhon diri sa ato ang programang Tutok Pakatok sa udto. Of course, gihatod ka nato sa Jesser Marketing ang tigama og tigapod-apod mga kabisyo my love so sweet sa Calabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan, ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakteriyang ug virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0937-973-6009. Duyog taog padayon sa tuwang paglanog-lanog. Pabati mo kanato 0917-509-5493. And sa tong Facebook live dito karon sa tong Facebook page DJ Mike Kiling mga kabisyo my love so sweet ha. Okay, so pwede mo magpa-greet diha kanato, mag-comment sa tong Facebook live, share nyo atong Facebook live the same time sa mga groups. Ilabi na kanang mga gitawag nato ga kuan Lolo Baba single mom group. I-share nyo diha. Ganyi mo ginya siya pinya ka importante sa malaga. May tama ka, Mike Kiling. Maingod to jay po Josab. Ilabi niya dyan sa mga kasigpit ng mga dapit niya ito nga naabot sa itong pagsibya. Ilabi niya sa mga lugar, sa mga stasyon nga naabot ang itong pagsibya, Mike Kiling. Gani diya sa 88.1 Line FM Santo Tomas sa Davao del Norte, 94.3 Tandag City, 107.3 YKFM Monte Vista, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, Go FM Trinto, 93.9 Line FM Aras Asan, 94.1 Big Radio Bayugan, Real Radio San Franz, 99.5 Gold Bayugan, Radio Tribo Madrid, 88.3 Line FM Badas Placer, Line FM Tubigon Bohol, Kings FM 88.8 Caguay Surigao del Sur, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City. Daghang salamat, maayong udto kaninyong tanan, hala sige. Okay, comment mo sa tong Facebook live karon kanato diha karon. Pwede na ako na share diha, kadali lang ha. Share siya nato niya to ang Facebook live day nato mga kabisyo. Cross post day sa muna niya ito nato. Laing kaaging atong basahon karon. So katong mga adunay gustong i-confess, i-share nga mga confession, message lang mo diha sa to ang Katok Confession Facebook page. Alright? Hala sige, okay, na cross post na nato, done. Wala pa sa to ang kuan. Adto pud sad mo diha sa ato ang Calabo Herbal Product Jesser Marketing nga Facebook page kung gusto mo mag-order sa ato ang mga produkto nga wala diya sa inyong lugar or gusto nimo nga i-deliver lang sa inyo ha via COD, pwede kaayo message lang mininyo mga kabisyo or di ba ka kining Facebook page sa Calabo Herbal Products Jesser Marketing Facebook page. Okay, so pwede mo mag-message diha aron na mapadala ang inyong mga order
kung unsang gusto ninyo nga produkto diri sa kalabo ang inyong gustong paliton. Okay? Sige. So, plaster ta, Lolo Baba. Aniya, ato ang panukaran sa muna na ito kadali. Kaya na ito na plastara ng ato ang programa kaganihang Bugo ka na ba? Bugo na. Ha? English only, please. English Carabao, ha? So, what is now a translation of the Song of the Sing? We will now translation the Songing of the Sing of parokya ni Edgar Lolo Baba para sa'yo. Okay, are you ready for this, Lolo Baba? Yes, of course. Absolutely, definitely fantastic, ha? Lumayo ka na sa akin, wag mo kong kausapin. You far distance pa me. Don't you ever talkative, ha? Parang awa mo na, wag kang magpapaakit sa akin. Oh, please, oh, please. Don't you ever akit, ha? It's arousal. Don't you ever arousal to me, ha? Ayoko lang masaktan ka, malakas akong mambola. I don't like you to get it hurts. I am very strong, that is the Rolling Stone. Hindi ako santo. I'm not all saint. Pero para sa'yo, ako'y magbabago kahit mahirap. But for you is the acceptance. For you is the exempted, ha? That to me, I am gonna change for the betterment of my for the betterment of the goodness that is very difficulty. Kakayanin ko dahil para sa iyo. I am the trying hard. All for you, ha? Lahat ay gagawin basta para sa iyo. All the things I can do is all of the above. Okay, that's all, folks. Kato lang sa muna, Lolo Baba, kay medyo taas-taas ang ato ang kato confession ani diri karon. Okay. Abi ko ba pabitin ka masyado ha? Nagsakit akong pusyon sa imo ay ha? Alas 12:20 naman god. Okay, plastara na to kadali mga kabisyo my loves ang ato ang kato confession pero usa muna na of course. Siguro doon gud nimo ha nga sa imuhang before ka mukaon, before ka maniudto nakatumar ka og vitamins. Tapos pili atong vitamins nga na ay herbal content. Kini ang Angelic C vitamins. Okay, protektado ka og himsog ang imuhang panglawas. Gana ka mukaon og nindot ang imong pagkatulog nini kung insomnia ka mo ni siya imong tumaron. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bacteria nga dili ka daling sipunon, ubuhon, hilantanon. Okay, mo ni siya ang imuhang pangdepensa adlaw-adlaw boost immune system gyud ang imuhang madawatan. Jesser Angelic C with sodium ascorbate ni siya mga kabisyo my love. So sweet. Padayon ta, Lolo Baba, manukad nini atong sunod nga programa. Of course, plastaran sa nato kadali. Okay, kay importante sa malaga nga ato ni siyang mabigyan. Sige, may kiling, bigyan niya. Bigyan niya ito ang sunod nga programa niya dali karon. Yes, of course, definitely, Lolo Baba, kini ang Kato Confession. Laing kaagi ato ang tagag pagtagad so katong mga gusto mag-share sa ilahang mga confession diha pwede mo magpadala dinhi ka nato sa tong Facebook page sa Kato Confession nga Facebook page no. Okay, message lang ninyo mga kabisyo my love so sweet dapita. All right? So dito maglangan Lolo Baba ani na ang ato ang Kato Confession. Itago nyo lang ako sa pangalang M. When I was 17 years old, bago lang pud mi gabulag sa akong 2 years first boyfriend ato.
Then si ate silingan namo pero ate akong tawag. She had a lot of friends. One of his friends nangayo og textmate kay ate. Dayon akong number iyang gihatag. That time kay Battle of the Bands sa among school. Dayon taod-taod na nag-text na ako. Niya diretso ingon og I love you. So akong giaway. Agay. Wala niyang intro pa. I love you. Bahala niya. Then weeks ang nilaba, we meet up again. Pagkita na mo, I don't like him. He looks like addict kasi. Uy, konyo pala to si ate. Pero nagkadugay, nagkauyab na jud me. Halata man nga chick boy siya pero bahala na. Dayon ato, naghimo siya og clan. Dayon giapil ko niya. Uy, mga text clan, sa una pa din yung panahon dahil ni siya, ha? Niabot ang time, ting Itbulaga. Uy, hilig pag yung mga inga niyang salida, ha? Mamo binay mga trip na to pag udto na. Nay isa ka bay nga murag close jud niya, ang gitawag niya og ate pero kato pa nga time sila nakita. Nagtapok-tapok mi sa isa ka balay sa among mga clanmate. Dayon na ga-shot-shot sila except sa ako. Around 6:30 PM na I decided nga muli na kay gabi na. Ni si batla ko, wa kay bao si mama. Dayon ato pag uli na ako, di jud ko komportable. Nakatulog ko mga 4 AM na jud. Kay sa ako na ibawaan, manggod nagbuntag pud sila og inom. Dayon ang girl nga ginatawag og ate sa akong uyab nakabalupod nga didto siya natulog kay layo man ang ilaha. Di naman siya makabiyahe kay hubog na pod. Pagkabuntag ni ana gasulti nako nga atong gabiuna nagkiss sila atong babae. Wow, kiss-kiss dayon sila. Maulagi niya pag may alak, may balak eh, ha? Oh, wala naman tayo pulutan, pakisa na lang ko be. Wa na dayon ko nahimutang. Giaway na ko siya. Tapos iya mga barkada gipanalipdan pud siya para ingnong walay sala. Tapos after ato nga away nakigbulag ko niya. Bulag, balik. Maugyod ang among kahimtang. Dayon unsa akong nakaon gitext na ako ang girl ug unsa ba jud. Itug-an man na ang girl nga uyab pud sila. Ayun, nagkasinabot me. Niabot ang time nga na event sa lugar sa akong uyab nga na festival. Ako og si girl, gasabot nga kitaon namo nga muang uyab. Agoy nyoy. Kabalo ba ka nga ang reply sa boy, mo pod reply niya atong isa pa niya kauyab. Kumbaga copy-paste lang. Uy, ubanin niya lulubaba, multitasking. Anya man magagawa-gawa pa bang ko, copy-paste lang jay, ha? After ato, nagkita ay jud ming tulo. Nag-away mi sa tunga sa dalan. Nasumbagan pa niya ang iyang igagaw kay nagtuo siya nga iyang igagaw gasulti sa ako. Gipakauwawa na ko siya og taman sa dalan. After all, nag-adto na mi sa event while galakaw ko gatulong akong luha. Sakit man hunaw-naon pero need na jud nako siyang bulagan. Pero days after the event, ni-text siya nako. Nangayo siya og pasaylo og makigbalik siya. Ngani siya sa balay nangayog sorry sa ako og sa ilang mama. Dayon ako pud nga tanga-tanga gibalikan pud nako kay love man jud nako siya. Lagi niya pagbata pa, no? Pero pag siguro karon ng mga henerasyon, wala ay ex niya. Months na ang nilabay, mga 5 months na mi, ting klase na ato. Na ako'y classmate sa PE subject na mo, gwapo siya. Taas ilong, og sweet. Natilawan niyo mo kay Tamis? I admit, crush not nako, pero nabalaan nako lahiyahang crush. Iyo, oy. Months later, niabot ang among acquaintance. Naglibog ko, kinsa ako ang ipares that time. Wa ko ga-expect nga akong crush ang makigpares nako. Uy, muna niya siya. Gituyog yun na siya sa higayon, no? To think mga SSG officers siya.
Gusto mo niyang SSG. Security sa gate? Ambot siguro. Dapat lahi ilang lane pero sa ako jud siya nakig-partner. After ato, we get to know each other dayon. Nagkadugay, nagkatanga naman ko, love na nako ang ako ang crush. O, dali aron ni mahigugman yung bayanan ni. Kusnuto niya itong ilong humok makaistanan ha. One day, akong uyab nagtawag sa ako kay ngano wala na daw ko paramdam. I start crying saying to him nga di na nako siya love and I love someone else. Dayon ato nagbulag na jud mi sa akong uyab. Months ang nilabay, nag-uyab na jud mi sa ako ang crush. Nag-abot mi almost 9 months pero gabulag ra pod mi. Agoy. Dulog uyab, dulog bulag. Ha? Okay na siya. Mas dagang experience, mas nindot. Ha? This time, 18 ako og nag-work na ko. Nawa, 18 so ato mga time nga bata-bata pa nagwag-uwag hindi yung bayanan ni. Kusnuto ng ilong be. Dayon after 11 months gikan sa among pagbulag sa akong crush, nakauyab na pug ko. Nawa gud tawo ni siya, ay grabe naman ni siya, eh. Wala mo ni siya og Magdalena. Kaway, sawing pahalad. Barkada sa ex nako nga adik. Itong naapamiklan. Nagkauyab mi ni A for almost 6 months. Tapos nagbulag rapod. Wala juday forever. Sa side sa akong ex nga adik na punta, nakauyab na siya. Murag nag-year man ata sila. Uy, nag-stalking. One day, naibala na ako nga buntis ang iyang uyab. I feel hurt that time. Mga months ang nilabay, nagbalik among communication sa akong ex nga adik. Ana siya, tel karon bisag naa na siya anak. Ako lang gihapon ang iyahang love. Uy, atikon pa ka, ha? Sudad na ni City pa, Jud, ha? Gibasula na niya ang tanan niyang salangan na buhat sa ako. When I read those texts from him, I started crying. Then, iabot ang time nga nanganak ng iyahang uyab. Naging friends me sa iyahang uyab and I don't know how. Siguro tong time nga ga-text me sa akong ex, nakabasa siya sa among conversation nga na-hurt daw siya og taman. Dayon nag-text na pod me ni girl. Sige lang siya masakitan sa akong ex kay every time mag-uban sila ako daw ang ginahuna sa akong ex. Ang akong ex sige hangyo nga makigbalik sa ako pero ako na ang dumili. Kay naa na sila anak. Di ko gusto makadaot og pamilya. Iabot ang time nga nag-give up na si girl. She told me na kaya i-give up ni boy ang tanan. He doesn't even care nga maabot madaot ang ilang family para lang sa ako. Karon galibog ko, dapat pa ba na ako taganong chance si boy? To think nga nasakitan ako og taman sa iyaha. Di ko gusto madaot ang among friendship ni girl. Pero she said no matter what happened, di daw mabago ang among friendship. Dali na lang kutob. Kusnuto ng ilong, be? Ha? Kusnuton, gitawan ni ilongan ni Perti kay kahumok, kayo gyud sa tanan niya. Dali ra kay mainlabo niya tapos may lang gyud susugod. O niya pag pili-pila ka mga bulan, magbulag ra gyapon usab. Niya karon iring-iringan pag ka sa ex ni mo nga naman ta sa pamilya, ikaw pod bigay-bigay pug ka. Perti na lang gikay ni mga bata ni gyud taon, no? Oh, inganya man po sa unya may giling. Mao nang karon, kung makapaminaw tag makahibalot ta sa mga inganyang klaseng stories kinabuhi bitaw nila, no? Hilason na lang gid kayo la. Ha? Hilas bagid kayo ning style ni. Wagi sila sayo sa kinabuhi gid. Sige, patuyang mo sa inyong gugma. Kanyang inyong gugmay, padapil lang sa muna niya, no? Ako pa ninyo, dakong pagmahay sa kong kagalingong gibati karon nganyong sa unya, uwag-uwag akong giunya. Kung siguro ang pagpangwarta akong giunya, yaman-yaman ko siguro sana. Maraming panahon ang igugugol natin sa pag-aaral, no? Sa pagtuon, sa mga diskarte, ha? Kung saon makakwarta.
Oh, dagantang mahibalan, dagantang makatunan kung siguro naatay mga gipangito, naatay maduulan nga magtudlo sa to Oh, karon nga medyo idaranta murag minghoy na kayo. Ha? Ulang na kayo tuntuy ganyi, ha? Oh, pero sila ala sige. Inyon po siya part of growing up. Di man gyud siguro kompleto tong kabataan kung dili ta mo agi anyang mga inganyang gugma-gugma. Dagan ka na mga ingana karon babay labi na kaning kasagaran makita na ko diri sa Boulevard bitaw. Oh, kining mga kuan lubaba, mga buntog. Mga budats ba. Oh, magtawagan na kining usay magkuan na sila. Mag-away, no? Lalaki ra hinungdan nya tapos ang lalaking giilogan wahimasa. Wahimasa. Tigitawang kayo. Sabi nyo sa mga teleserye lang na nagapangitabo, naapo na sa True Life, oy. Napay ba na sila, maggangwar-gangwar pa, o niya, tapos ang hinungdan sa mga storya, babae ra. Kaya ang babae taon, nakaw! Taas kay kuko. Diba? Okay, pangarte yun, taon yun, nako. So, muna mga kabisyo, di man sa panghinaway, no? Pero unahon siguro nato ato ang lawa siguro. Unahon siguro nato ato ang pag-ayos tong kagalingon. Sana na mga nganang style na magugugma niya. Ligo sa mga siguro. Ligo sa mga ha? Ganyan, mga nail cutter, mga imasya, manabon. Tapos kung madabon man ganyan, mo gamit ta og sabon nato diri sa kalabo. Kanyang mga kagid-kagid, bao sa lawas, panabon mo gamit sa Kalabo Plus Herbal Soap, para pampaputi o pampabalda sa kutis, Karisma Beauty Soap. Muna yung gamitin sabon, para sa pahamis o pangdepensa sa kutis, mag-Karisma Kojic Soap with Sunblock Protection, Yaton sa Jesser Marketing, Kalabo Plus Herbal Products, kay sa Kalabo Plus, tanang balatian to Jazz, kay base niya, gilabad mo na minaw sa mismong storya, maayo siguro mga haplas sa muna siguro punsad mo diya, no? Para wa mo yung mga batiyo mga labad-labad ba? Basi niya gipanyuhot mo sabang kabuhion kung nagbiyahe mo karon, stress nga feeling, mag-relax kauban ang Angelic Relaxing Roll, manuot ang kanindot shooting effect sa peppermint o lemon scent sa Angelic Relaxing Roll, dili lang kana sa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Okay, padayon ta sa unyahan, may kilig. Of course, definitely, Lolo Baba, padayon ta sa tuwang paglanog-lanog. Padayon sa tuwang pagpaminaw, diri sa tuwang programa karumatak na, ilabi na, sa pagpalagsik, pagpahimsog sa tuwang kalawasan, batok sa mga sakit-sakit ng mga balatian, aron kita ligon o likay sa inganing mga klasing sakita. Okay, daghan kay mga peligroso sakit na pwede natong mataptan mga kabisyo, ilabi na kung magpasagad bitaw ta. So, may lang importante sa mahalaga nga natay pangdepensa adlaw-adlaw. Okay, kini mga produkto nato sa Kalabo Plus Food Supplement. Alright, mao ni siya imong pilion paliton, Lolo Baba. Gani, Kalabo Plus with Mangosteen, Kalabo Plus Capsule, Kalabo Plus Liniment Oil, Kalabo Plus Premium Rub, Kalabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate nga Vitamin C, Kalabo Plus with Garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, Kalabo Plus Gold, Herbal Coffee with Maca, Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, o Karisma Kojic Soap, muna siya mga produkto nato dili karon sa ato ang Kalabo mga kabisyo. Padayon ta siguro sa unahan, padayon sa ato ang pagpaminaw sa gihapon sa paglanyog-lanyog. Duyog gihapon, kauban man ninyo, kini si Lolo Baba, kini pod si Michaeling kabisyo, tutok pakatok sa Udto, alas 12:36 na.